So karong adlaw mga igsoon ang atong mga pagbasa doon ay nindot nga mga punto pod. Sa unang pagbasa sa panultihon atong nadungog nga ang Dios makadumala siya sa tanang mga hari o tanang mga gamhanan aning kalibutan. Mauntay nindot nga kanang kaamguhan sa tanang may gahom aning kalibutan nga bisan unsay atong buhaton tungod sa atong gahom kay gamhanan naman ta aning kalibutan kana pag mas gamhanan nato kanang usa ka kaamguhan ba ingana ba bisan unsa ta kataas og ranggo o gahom aning kalibutan ang matag usa nga sama niini angay kudunta mo amgo nga napay mas gamhanan nako. Ining unang pagbasa karong adlaw nagtudlo nato nga mas makadumala pa ang Dios sa tanan mga gamhanan aning kalibutan. Ilang mga hunahuna, mga plano o mga buhat, mga programa o ngadto sa mga tao. Kay ang Dios makahimo pagsilot sa mga gamhanan aning kalibutan nga dili matarong ang iyang pagpamaagi o sa pagdumala sa mga tao. O ang Dios makahatag usab og ganti sa mga gamhanan nga nagsunod sa iyang kabubuton sa Ginoo. So man importante unta hunahuna ko gabi nga sus ko ang tanan mga kanang hari aning kalibutan magtamod lang bitaw nga naapay mas gamhanan nila magsunod unta gyud sila sa unsay kabubuton o hunahuna sa Ginoo nga maayo para sa tanan. Sumuni ang punto sa panultihon karong adlaw. Unya diya sa atong salmo nindot kayo lami paminahon 119. Agaka ako Ginoo diya sa dalan sa imong kasuguan. Nindot no? Doon na siya kanang realization gikan sa kaugalingon nga kinahanglan gyud ta sa sangga sa pag-agak sa Ginoo. So first step siya gikan sa usa ka kanang magtutuo sa Ginoo nga murag makakat-unta og lesson. Kaya ang Ginoo bitaw bisag usa paglibak-libak ani mga tao diya sa ebanghelyo mayngon man dayon ng ebanghelista nga si Jesus nakasayod silang una-una. Naguna-una na silang mga pati nagampaglibak pero apan si Jesus nasayod silang una-una o taon-taon dayon nanay tubag sa Ginoo sa ilang mga kanang questioning mind no sa ilang mga una-una. So pag-realize nga kitang tanan nagkinahanglan sa pag-agak sa Ginoo. O dinhi sa Salmo, mamulupyo ra man ta aning kalibutan mga nagdumala man ta o mga mas gamhanan ta aning kalibutan tungod kay kinahanglan kita sa pag-agak sa Dios magsukad kayo kini sa kamguhan nga ang Dios doon na siya mas lawom, mas lapad, mas dako nga gahom nga makadumala siya kanato sa atong mga buhat. Nya atong ebanghelyo karong adlaw gipaluag pa sa Ginoo, gipadako pa sa Ginoo ang panabot sa pamilya o ang espirituhanon niyang banay. Dili lang diya sa biological nga family nga si Maria iyang maigsuon nangita niya karon sa magyud ay ang tinuod nga inahan o igsuon alang kang Kristo kadtong maminaw sa pulong sa Dios og magpuyo niini sa ilang inabuhi. Magnaitinuod iya gitagaan og mas laom pa nga kahulugan kay ang banay sa Dios maglangkom sa tanang katawhan sa kalibutan. Busa ang imbitasyon sa pagpaminaw sa iyang mga pulong o pagtulunan dili lamang alang sa gamayng grupo, dili lamang alang sa kanang imo lang, ato lang or circle of friends lang sa Ginoo kundi alang sa tanan. Pagpaminaw siyang pulong o pagpamuhat niini sa atong kinabuhi o makahimo kini kanato nga bahin sa espiritong hanong banay sa atong Ginoong Jesucristo. Ang gingarian sa Dios. Amen. Palihog mo tindog ang atong tubag sa matag pag-ampo Ginoo kaluy kami.